high moral ang ato ang personnel sa Cebu City Police Office. Of course, very much proud ta nga our City Director, Police Colonel George Ilanan, given very much recognition sa iyahang mga nahimo. Nagbunga ang concerted efforts, ang mga implementation sa peace and order sa Cebu City Police Office in terms of operational and administrative accomplishments. Na-mention sa inyong award ang intensified law enforcement efforts ug surveillance sa tibuok rehiyon. Unsa man ang pinakadakong hagit nga inyong naatubang samtang gipahigayon ang kining maong operasyon, Police Major? In terms of implementation of law enforcement challenges, no, always good na naa siya in present in different situation, criminals and other, and ilahang mga modes of operation constantly changes and evolves. So mao na siya nga ang PNP continuous made innovations sa amuang training capability enhancement, sa among equipment upgrades para pud ang PNP always one step ahead sa mga criminals, para di ta mabihain sa ilahang mga pag-evolve. Dapat naagid tay mga pambuhaton nga changes to cope up with the situation. Gila sa award, Major, no, nga ang intensified law enforcement efforts gikan sa inyohang kaugalingon nga panglantaw diha sa inyohan ang buhatan, giun sa man pag-usab o pag-improve sa strategic sa City Director ang inyohang inadlaw-adlaw nga operasyon og surveillance, Major. Ang operational guidelines is in place na siya. So it's just a matter on how you execute the plan. So dinhinani mo come in ang tubag sa inyong pangutana on how our City Director strategize the operational program sa Cebu City Police Office. So ang style sa ato ang City Director is proactive approach. So sa dili pa mahitabo ang mga krimen, laan natay mga anti-criminality efforts like checkpoints, mga offline bakal sita, labi na kaning atong bag-o karon nga safer city initiatives. So halo-halo na siya nga mga activity, mga anti-criminality activities nga gihimo nato to preempt would-be criminals or mga krimen nga mapugnan nato nga mahitabo. Mao na siya mga strategy nga gi-apply sa ato ang City Director.